Ang Daniel 2 ug 7 gyud ang nakapahunong kanako sa akong dalan. Hugot kong gituuhan nga kita naluwas pinaagi sa grasya, pinaagi sa pagtuo ug ang ikaduhang pag-abot nga Kristo mao ang adlaw sa paghukom. Apan, human ako matun-an ang Daniel 2:7, akong naamguhan nga ang mga pagtulunan nga akong gisunod walay lain kundili mga balaod sa mga tawo nga gihatag kanato sa Antikristo. Nibati kog sakit sa akong tiyan. Nabaliskad ang akong tibuok kalibutan. Ang labing importante nga butang para nako niadtong higayuna mao ang paghibalo unsaon pag-ila sa ikaduhang pag-abot nga Kristo. Sa matag higayon nga adunay tawo dito sa simbahan aron magtuon, moadto gayud ako. Gisusi nako pag-ayo ang matag bersikulo sa Biblia ug sunod-sunod nga nangutana. Lisod kaayo para nako ang pagsalikway sa mga bakak nga pagtulunan, sa mga ideya nga natanom na sa akong hunahuna. Human ako matun-an si Haring David ug ang kahoyng igera, naluoy kanako si amahan ug inahan ug giablihan ang akong hunahuna aron masabtan nga si Kristo ang sanghong mao gyud ang atong Dios. Atong amahan, kinsa nagpakita niining katapusang mga adlaw diha sa unod. Walay tawo nga makaplano sa ilang pagkatawo ug kamatayon aron mahiuyon lamang sa mga propesiya sa Biblia. Ang Dios ra ang nagkontrol sa kasaysayan, nagiya sa mga panghitabo sa kalibutan ug ang makatuman sa tanang nagkasumpay nga mga propesiya sa Biblia. Si Kristo ang sanghong, kay mao ang ikaduhang pag-abot nga Kristo. Human ako mahibaluan nga si Kristo ang sanghong, mao ang atong Dios, ang ikaduhang pag-abot nga Kristo. Gibasa nako ang mga libro sa kamatuoran. Gusto na akong masayran ang matag pulong nga gidala kanato sa atong amahan. Ang mga pulong sa Biblia nga kaniadto wala na ako masabti, karon klaro nga nagpakita sa dalan ngadto sa kinabuhing dayon. Mapasalamaton kaayo ko sa mga nagsangyaw nako, sa mga mapailubon nga nagtuon uban nako, nga gusto na kong ihatag ang parehas nga gugma o kaayo sa uban. Wala gyud ko'y pangandoy nga mahimong magtutudlo sa Biblia kaniadto. Apan karon gusto na nak. Busa nagampo ko alang sa kaalam ug misugod sa makugihong pagtuon. Syempre, gipaambit una nako ang maayong balita sa akong mga hinigugma. Kaniadto, gilibutan nako ang akong kaugalingon ug mga pastor sa Domingo, mga misyonaryo sa Domingo ug mga tigsimba sa Domingo. Ako mismo usa ka lider sa Domingo nga simbahan nga akong gitambungan sulod sa daghang katuigan. Sa dihang mihunong ko sa pag-apil sa Domingo nga pagsimba, nahimo nga natural ang kahigayunan nga masangyaw ug masulti nako sa mga pastor ug mga kaubanan sa simbahan. Ang rason nganong dili na ko moapil. Sama sa imong mahuna-huna, ang akong espada dali kaayo nahimong hait. Adunay mga tawo atong simbahana nga akong gituuhang tinuod nga nahigugma sa Dios. Kinasingkasing gayud nilang dawaton ang kamatuoran. Samtang nabalhin ang akong kinabuhi ngadto sa Church of God, mibati ko og nag-awas nga gugmag kalipay nga wala pa nako mabati kaniadto. Usa ka dakong panalangin ang mapalibutan sa mga kaigsuonan nga nagpuno sa Sion sa kalipay ug pagpasalamat. Kinsa adunay paglaom sa gingharian sa langit. Mapasalamaton ko kay amahan ug inahan nga nianhi sa unod aron tawgon ako gikan sa kangitngit ug aron madungog ug makita ko ang bililhong pulong sa kinabuhi. Kamo ang among tanan, amahan ug inahan.